Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininusab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sa mga istorya ang tagkaanta ug pagtagad diri sa tuang YouTube channel. Kabahin sa relasyon. Relasyon sa anak ug sa amahan. By the way, kung bago pa lang mo sa tuang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong uploads nato. Ug sa mga nangita sa mga daan na nga mga istorya nga wala ninyo makaplagi diri, inyo ka na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. So dito maglangay pero sa dili pa di ay basin og ginahan mo, basin og time na para ang inyohan na sang istorya ang madungog ug makahatag og inspirasyon sa atong mga kaigsunan. I-send lang ka na sa papajoesuperb@gmail.com o i-check ang video description below para makuha gid ninyo ang kompletong address sa tuang email ad. So di na ta maglangay o ganiya na ang atong istorya sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, maayong adlaw kanimo. Una sa tanan, gusto ko nga magpasalamat nimo ug sa imong channel tungod sa mga inspiring ug makapatandog nga mga istorya nga imong ginabasa. Dugay-dugay na usab ko nga tigpaminawan sa Dear Papa Joe Stories. Sa sinugdanan, sa tinuod lang abi nako og mga binuhat-buhat ra ang uban nimo mga istorya. Makanuhuna magkukusahay kung tinuod ka ni, makaya kaha aso sa katawo ang tanan nilang nagian. Pero sa nagkadaghan na ako nadunggan nga mga istorya sa imong channel, nakarealize ko nga usahay mas lisod pa gani tuhuan ang tinuod nga panghitabo sa kinabuhi kaysa binuhat lang nga istorya, Papa Joe. Kaya ang kinabuhi, Papa Joe, dili man permi patas. Nay mga tao nga kompleto og lawas pero kuwang sa gugma. Nay mga tao nga kuwang sa lawas pero puno di ay sa kaisog. Nay mga anak nga gipadako sa gugma sa ilahang mga ginikanan. Pero nasay sama nako nga dugay kaayo nakasabot unsa gyud ang tinuod nga kahulugan sa pagigugma sa usa ka amahan, Papa Joe. Ug karon, Papa Joe, ako na ang magpada sa akong kaugalingong istorya. Dili ni istorya bahin sa akong love life. Dili usab ni istorya sa akong asawa. Dili ni bahin sa pagbiya, sa uyab, sa third party o sa panagbuwag. Ang akong istorya nagtuyok sa akong kagulingon ug sa usa ka tawo nga sa kuang pagdako gikasilagan nako kining tawhana ning kalibutana. Siya ang akong amahan. Tawagan lang ko sa ngan nga Raymond, Papa Joe. 50 anyos na ang edad karon. Pamilyado na ug adunay duha ka mga anak. Mga minyon usab sila karon. Sa akong edad, daghan kong nagian. Daghan ako og mga kasakit nga ako ang nalampasan. Pero hangtod karon, adunay usa ka sakit nga di gyud nako makalimtan, Papa Joe. Kana ang kasakit sa pagkaamgo nako nga sa dihang gusto kaayo nako nga maistorya ang akong amahan, wala na siya. Sa dihang andam nako nga ihatag nunta kaniya ang tanan na kung gustong ihatag niya, wala na siya para mudawat. O sa diyang gusto na nako nga maingon niya klaro nga pa, pasaylo ako. Mahal day kitika. Wa na ko'y tao nga akong kasultian, anak, Papa Joe. Tulumi ka man nagigsuon, ako ang kamagwangan. Ang duha nako kamanghod, puros mga babae. Sa una, ordinaryo ra ang among pamilya.
dili mi dato, dili sa miingon nga pobre. Nagkinabuhi o nanginabuhi mi kung usay naa namo. Apan sukad nga bata pa ko, naanay usa ka butang nga nakapahimo nako nga lahi sa ubang mga bata. Nataw magkukupapadyo nga dunay diferensya ang akong lawas. Mubo ang usa nako katiil kumpara sa usa. Tungod niana, dili pareho ang ako ang paglakaw sa ubang tao kung itandi. Kimpang ko. Sa pagkabata, wa ako kasabot unsa na ang diferensya. Para nako, normal ra ko. Bata pa manggug ko. Magduwa-duwa ko, mudagan ko, kaya raman ako. Musaka ko sa kahoy kung gusto ko, kaya ran ako. Wa ko magunakuna nga lahi ko. Hangtod nga gipahinumduman ko sa ubang mga bata. Kung sa karon pa, gitawag sila og mga bully. Hoy, kimpang, kimpang, kimpang. Tanawa good, di pareho yan tiil no. Mao ginay madungog nako nila Papa Joe. So na di pa kayo kasabot nga nung katawaan ko nila. Usahay mo tan-aw ko nila. Usahay mo pahiyom ra ko kay abi nako og nakigduwa ra sila. Pero sa nagkadugay, nasabtan nako nga di ay sila ganahan makigduwa nako. Actually, gibiay-biay day ko nila atong panahon na. Ampo nga kimpang nga usa lang unta kapag hulagway sa akong kahimtang nahimong usa ka pung nga gigamit aron pasakitan ko. Ug ang pinakasakit, Papa Joe, dili tungod kay kimpang ko. Ang pinakasakit, mao nga nagsugod ko ug pangutana sa akong kaugalingon. Unsa man ang akong sala, nganong naing-ani man ko. Bata pa ko ato, Papa Joe, wa ko'y tubag. Kung ang mga bata sa among mga silingan mangaway nako, ako pirmi ang mubaos. Kaysa kung nahuna, kung pasakitan ko nila, pinaagi sila mga pung, kinahanglan nga pakitaan nako sila nga di ko mahadlok. Pero dunay usa ka tawo nga akong gipaabot nga mutindog unta para nako. Kana mao ang akong amahan. Pero mausad siya ang akong gikahadlukan. Kaysa akong pagdako, Papa Joe, nabantayan nako nga lahi ang iyang pagtrato nako kumpara sa akong mga manghod. Kung adunay lakaw si Papa o kinahanglan siya kuyog, kasagaran ang akong mga manghod ang iyang dadon. Kung adunay bisita sa balay, usahay murag di niya gusto nga makit-an ko siya mga bisita sa tubangan. Kung adunay mga tao nga moabot ug ako na sa gawas, dayon ingnon ko niya nga sud sa kwarto. Sa una, wa ko makasabot. Pero nagkadugay, usara ang ako ang nahuna-hunaan. Ikauwaw ko niya, Papa Joe. Abi na ko tungod kay kimpang ko, ikauwaw ko niya. Abi na ko nga, basin og nagmahay siya, nga nakaanak siya og sama nako. Ug bisan pa, wa ko niya madungog nga direkta nga, o wa na ko madungog nga direkta niyang gisulti diri nako, mao kana ang akong gidala sa ako ang unahuna sa dugay na kayong panahon. Ang akong mama lahi, Papa Joe. Kung adunay magbiay-biay nako, kasagaran siya pa ang musukol. Makiglali siya sa mga inahan sa mga bata nga manghilabot nako. Usahay, muli ko nga naghilak. Mukatawa lang ako sa una, pero sa dihang mag-inusara ko, adto na kumuhilak, Papa Joe. O si Mama, iyaha kong hupuwapon, unya ingnon nga, dong, ayaw na lang sila og tagda. Pero unsa man ako pag-ignore sa mga tao o sa butang nga matag-adlaw, pirmi nimong madungog. Sa balay, maski pagani sa gawas, sa eskwelahan, kung asa magtambay ang mga bata, madungog yun nako ang ilang paghingan nako og kimpang. Murag, nahimo na nakong pangahan nga si Raymond manunta ko. Ug ang mas nakapadugang pagyud sa ako ang kasakit mao nga kung musukol ko, usahay ako pa ang makasab-an ni Papa. Ako pa'y mabunalan. Kung makig-away ko, hapak dayon. Nasayod na baya ka. Nga, ingon ana imong lawas niya, mangita pag yung kagubot. Mao ginipong sa kong amahan din nako. Kana mga pulunga, Papa Joe, dugay na kay nako nang gidaladala. Sa akong nahuna, unsa man di ay ang akong sala. Nga, para nako kinahanglan na ako'y hustisya para sa akong kaugalingon. Kung pasakitan ko nganong kinahanglan nga magluom-luom ko. Kung tawagon ko nila sa kungan, nganong ako pa ang dapat mo antos nga dugangan nila og kimpang.
Pero bata pa ko, wa ko kasabot sa akong amahan. Adunay kaugalingong paagi sa pagtan-aw sa akong kahimtang. Ang akong naibawan lang ato, nga wa siya pirmi sa akong side. Why mulaban nako? Mao nga sa hinay nagsugod og katiga ang akong kasing-kasing Papa Joe. Gidumtan nako ang mga bully. Ug sa wa nako mabantayi na apil na usab ang ako ang pagdumot ngadto sa ako ang amahan. Nakunahuna pagani ko. Kung para nila weak ko tungod kay kimpang ko, pakit-unta mo nga mas makahadlok pa ko kaysa inyo. Mao gyud ni akong gibuhat Papa Joe. Nausab ko. Sa una, ako ang bata nga pirmi nila nga bugal-bugalan, ibuli, itukmod-tukmod. Pero sa nagadugay, ako na ang bata nga likayan sa ubang mga bata sa amua. Kung na'y manghilabot na ako, musukol na ko. Kung na'y magbiyay-biyay na ako, di lang kay pungra ang akong itubag nila. Awayon na ako sila. Suntukon ako. Ug sa matagigayon nga adunay mahadlok nako, adunay gamay nga pagbati sa akong sud nga murabag malipay ko. Kaysa unang higayon, di na ako ang nahimong biktima, Papa Joe. Ako na ang gikahadlukan sa mga bata sa amua. Apan Papa Joe, wa ko kabalo nga sa akong kaisog, hinay-hinay nga nahimong bati ang akong pagkatao. Ug ang akong kasuko, hinay-hinay nga nagdaan ako ngadto pagyud sa lain pagyud nga sayop nga dalan. Sa balay, di na gani ko kinamuli. Kay para nako, wa masipos. Sa gawas, gitawag ko kimpang. Sa balay, mura man sa kog di kompleto nga anak. Ngadto, sa mata sa ako ang amahan. Mao nga, magsigi na lang ko og laag. Maabot kog downtown, sa Kulon. Adto ko magtambayan didto. Mga lugar nga, dili ko pangutan-on kung diin ko gikan. Basta, nara ko didto. Sa nagidad na kong 14, Papa Joe, hapit na gyud ko mawad-i sa maayong direksyon sa kinabuhi. Nakailan ako ang mga barkada nako nga wa maghatag og mayong impluwensya nako. Nakasuway na gani ko og solvent. Sa una, curiosity ra. Sulay lang matod pa sa ubang mga bata. Kausara bitaw na, suway lagi, di ba makalingaw na. Gidunulan dahil ko nilag plastic nga naisud nga solvent. Wa ko makabalo sa akong kahimtang. Dali ra kay ko madabisan unsa nga butang nga makapalimot nako sa mga kasakit nako sa mua labi na sa ako ang amahan. Kung saka na gani ang tama sa kung nahuna tungod sa bisyo, murag wa ko'y problema, Papa Joe. Di ko makanahuna nga kimpang ko. Di ko makanahuna nga gidumtan ko o wa ganahi ang akong amahan diri nako. Di ko makanahuna nga wa de ko'y maayong kaugmaon kung sigihan ko kadto. Sa kadugayan, naanad na ko. O sa dihang naanad na ko, mas niabot ang ako ang pagka-wild pagyud. Nakatunan ko nga manlabni dito sa Kulon. Nya, sudog mga gubot. Kapila na jud ko na dakpi, Papa Joe. Sa akong edad, nga bata pa ko, kay bawon ako unsaon paglikay sa mga problema. Usahay ang mga tao nga ako ang nahilabtan, di na lang gani muhatag og dako kayo nga kaso diri nako. Pasagdaan na lang ko nila, basta mauli na nako nila ang ako ang nalabni. Kay hasulan na sab sila. Or, naluoy sila nako. Usahay tingali, makita nila nga, bata pa kay ko, unya, sayang akong kaugmaon kung ilang tinudon. Pero ako, di ko magunahon na sa akong kaugmaon. Wa na ko'y ugma para nako, Papa Joe. Para nako, kung kimpang manggihapon ko, o di ko dawaton sa akong amahan, unsa pa may mawa nako. Mao ka na ang akong giunahuna pirmi. Ug mao ka na ang pinakadelikado. Kaysa diyang ang usa ka tawo mutuon na nga wa na siya, wa nay ayo, mahimo siyang musud sa bisan unsa na lang nga klase nga peligro nga buhaton sa kinabuhi, Papa Joe. Daghang kay gabi nga wa na kay kumuli sa mua. Daghang kay panahon nga wa kabaw nga akong mama ug asa ko. Usahay muli ko nga kapoy nya hugaw na kayo. Nanimaho na gani. Usahay na mga samad, usahay ang akong amahan maghulat sa balay. Sa una, magtuo ko nga masuko siya nako, kaya nahadlok siya para nako. Pero tungod sa akong kasuko niya, lahi ang akong pagsabot. Kung kasabaan ko niya, abi nako, naglagot siya nako. Kung badlungon ko niya, abi nako, gusto niya nga layas diri,
Ayaw na diri. Pero ang tinuod Papa Joe, usahay ang kasuko, mahimong usa kasandigan nimo. Bisan unsa pa imong buhaton sa usa ka tawo, kung nakadesisyon na gani ni og daotan, lisod na kaayo nga makakita kini og maayong binuhatan. Ug kana maoy nahimo sa akong amahan. Hangtod nga usa ka adlaw, usa ka panghitabo ang wa gyud nako gilauman Papa Joe. Nakitaan ko ni Mama sa mong tambayanan diya sa downtown, sa Kulon. Wa ra siya mag-inusara. Kuyog niya nga akong lola, gikan pagani sa probinsya. Sa una, nagunahon ko nga basin dadon ko nila o ipapulis ko nila. Basin og ipapriso ko. Basin og bunalan ko ni Mama. Pero sa dihang nakikistorya siya nako, wala siya laing gibuhat nga bati. Gitanaw lang ko nila. Si Lola, nitanaw nako nga murag dugay na kay siya nga gusto nga naay isultin nako. Ug dayon nakaingon na gyud siya nga, "Dong, mao na ba gyud nimong gusto sa imong kinabuhi?" Wa ko katubag Papa Joe. Si Mama na sad ang niingon nga, "Kapoy na kay misi pangita nimo." Unya, gitutukan ko nila ni Lola. "Dong, muuban ka na ako sa kamotes?" Sa una, murag nagkatawan ako Papa Joe. Kamotes? Para sa ka batang naana ng Kulon ng downtown, murag ang kalibutan nako layo ra kayo dito sa kamotes Papa Joe. Pero padayon lang gyapon sila og hangyo nako. Dili kasaba. Wa gani pamalikas o kasuko. Kani bitong istorya nga tuot sa imong bukog. Giingnan ko nila nga kung magpabilin ko sa akong kahimtang basin og di na ko makalingkawas. Giingnan ko ni Lola nga di man ko dato sa amo dong. Di sa ko makahimog milagro, pero kumuban ka nako, malayo kasi mong barkada. Malayo kasi mong bisyo. Makapahuway ka. Moto nga nagunahon na ako og sakto ato Papa Joe. 18 na gud ko ato. Bisan pa sa tanan nga pagkaisog o pagka-rebuilding nako ato, niabot sa punto nga gikapoy na ba sa ko atong kinabuhi ah? Gikapoy na ko sa akong routine. Gikapoy ko nga pirmi kinahanglan nga magpaisog-isog aron na dili ko tumban sa uban. Gikapoy na ko sa barkada. Gikapoy na ko sa bisyo. Usa ka gabi niya na akong nalantawan ang akong kaugalingon. Nakaunahon na ako nga maski unsaon nako pagpalig-on sa akong kaugalingon, pagpaisog, di mangyapon mawa ang ako ang diferensya. Kimpang lang gyapon ko. Mao nga nisugot ko. Yuban ko sa akong lola sa kamotes. Wa gani ko mananghit sa akong papa. Kaysa tinod lang, wa gani ko mangandoy nga muhatag siyang permiso nako nga muuban sa akong lola. Kay para nako, unsa may iyang labot. Sa akong nauna, wa man gani siya nagpakita nga importante ko. Ug sa akong nahibaw-an, wa man usab siya nangitag pamaagi nga magkaistorya mi. Wa pa ko mulakaw. Samot na ang akong pagtuo nga wa gyud siya magpakabana diri nako. Apan karon nga 50 anyos na ko Papa Joe say mangutana ko sa akong kaugalingon. Unsay ang gibati sa diyang nilakaw ko? Sayang lang kay wa na ko'y kapangutan-an. Sa kamotes nagsugod ko sa akong bag-ong bahin sa akong kinabuhi. Dili biya dali. Dili tungod kay nibiya kog Cebu na wa dayon ang akong problema. Di man gud ingana ang kinabuhi Papa Joe. Pagabot ako dito, nagihapon ng mga tao nga makapansin sa ko ang linaktan. Na ay mangutana, na ay mutanaw, na ay usahay mo storya nga dili maayo, pero lahi na nga akong pagtanaw sa akong kaugalingon. Tingali, tungod kay layo na ko sa akong mga barkada. Tingali tungod kay wa na ko mag-drugs o solvent. Tingali tungod kay peaceful ang lugar. O tingali tungod kay hinay-hinay na ko nga gikapoy sa pakig-away sa mga tao ning kalibutan na. O gitawag nato nga matured na ko. Nakasabot na ko nga di na ko makontrol ang tanang tao. Di na ko mapugos ang tanang tao nga dawaton ko sa akong pagkako. Pero makontrol na ko kung saon ako pagtanaw sa ako ang kaugalingon. Sa una, kung tawagon ko kimpang, murag gusto na kong patio ng kong kaaway. Pero sa kamutis, hinay-hinay na kong natunan nga ang ilang pulong di kinahanglan nga mahimong sakit sa kong pagkatao. O tinuod kimpang ko,
Pero di lang kana ang akong identity. Pwede ko nga mahimong anak, apo, amigo. Pwede ko estudyante, trabahante, o mahimong usa ka tawo nga adunay kaugmaon. Nibalik og eskwela, Papa Joe. Wa ko magmahay nga niadto ko og kamotes. Dito na ko nahuman ang akong high school, bisan taas na ang akong edad ikumpara sa uban akong mga kauban. Usahay mauwaw ko sa una. Pero gitudluan ko ni Lola nga dili sukod ang edad sa pagkausab sa usa ka tawo. Kung gusto nimong mausab, mahimo kang magsugod bisan unsang panahona. Sa diyang nahuman ko og high school, nagsugod na usab ko sa ako ang lain nga damgo. Gusto ko nga mobalik og Cebu. Gusto ko nga mosuway og vocational course. Gusto ko nga mahimong independent. Og sa diyang nakahukom ko nga ako nagyong dayunon, nananghid ko nila ni Lola og ni Lolo. Balik og Cebu la ha, muskwila ko. Wa kon lapugni. In fact, gisuportaan pagganit ko nila kutob sa ilang makaya. Mao nga nibalik og Cebu. Og sa akong pagbalik, Papa Joe, adunay usa ka butang nga wa gyud nako laumi. Nausab ang akong amahan. O base nausab ang ako ang paagi sa pagtan-aw niya. Wa na siya mutan-aw nako nga pareho sa una. Mas pirmi na siya makikistoryan nako. Dili na kay siya strikto tungod siguro sad siyang edad. Og sa diyang nasayran niya nga automotive ang ako ang gustong tun-an, siya na mismo nitabang nako. Kamao man sad siya. Automotive man sa DI siya, Papa Joe. Usahay magkuyog mi. Tudluan ko niya unsaon pag tan-aw og mga piyesa, unsaon pagtan-aw kung o troubleshoot sa mga problema sa makina, unsaon paggamit sa mga tools, Papa Joe. So na awkward kayo. Kaya nga huna nganong karon pa man. Asa man ka sa una? Gusto ko na akong ipangutanan niya. Pero wa may mugawas akong baba. Di man gyud nako mahimo. Kay bisan og nausab na ang iyang pagtrato nako, naagihapon ang daang kasakit nga iyahang na-establish nako diyang bata pa ko. Ang samad nga dugay na jud nakong gidaladala pa. Mao nga casual ra ang akong tinagdan niya. Kung magstorya mi, okay lang. Pero, Papa Joe, dili ko pareho ka open sa akong mama. Bisan pa ana, hinay-hinay nga nausab ang tanan nga nagkaduol mi. Usahay kami ran duha sa gaw sa balay. Magstoryanay mi ni Papa. Og sa matagi gayon nga kami ran duha, adunay sa kabutang nga ako ang mabati. Bisan taas na ang akong edad, basta kuyog nako ang akong amahan, mura manggihapon ko og bata. Wa ko masayod nganong ing-ana. Tingali, naa sa tanan nato ang usa ka bahin sa tong kagalingon nga pirming nangita sa pagdawat sa tuang ginikanan ug sa akong bahin sa akong amahan. Bisan pa pila ang imong edad, bisan pila na ang imong anak, bisan unsa na nimo naabot ang imong gusto sa kinabuhi. Kung na ang imong amahan, usahay mo balik gyapon ka sa imong pagkaanak. Nahuman na nako nga ko ang vocational course, Papa Joe. Gilauman nako nga mahimo na jud ko mekaniko ato. Pero wa ko dayon nakasulod sa mong trabaho. Dili sayon mangitag trabaho. Labi na nga nako'y physical disability. Apan wa ko ni undang. Nadawat og trabaho sa gobyerno si PWD ug na-assign ko sa usa ka sinihan ug nagtrabaho ko sa ticketing. Di man dako ang sweldo pero para nako dako nakaayo nga butang ang adunay regular nga trabaho. Makahatag ko sa mong balay. Nakatigom na sa ko og gamay. Ug sa unang higayon nabati nako nga na ako'y direksyon sa akong kinabuhi. Si Papa sa laing bahin, nakiistorya na usab siya nako. Dili siya expressive nga pagkatao. Dili siya ang klase nga mahan nga moingon nga, "Dong, proud kay ko nimo." Wa gyud ko kadungog niya na, Papa Joe. Pero usahay ang iya mga lihok mao'y akong makit-an. Actions speak louder than words. Kung adunay problema sa akong motor o sa gamit, mutabang dayon siya. Kung adun ako'y buhaton nga di ko kabaw, tudluan ko niya. Ug usahay makadungog ko niya nga musulti sa akong mama nga okay na si Dong Raymond karon, natarong na gyud. Kanara, simple nga mga pulong. Pero para nako dako na kaayo. Kay sa una abi nako nga gusto niya nga wa ko siyang kinabuhi.
Karon murag naa ko'y nadunggan nga gamay nga pasigarbo gikan niya. Sa akong trabaho, naila-ila nako ang usa nako kakauban nga tawagon lang nato sa pangan nga Agnes. Usa sab siya ka PWD, Papa Joe. Siya ang usa sa mga tawo nga nagtabang nako nga masabtan nako ang akong kaugalingon. Sa una, normal rami nga katrabaho, pero nagkadugay nahimo ming suod nga managhigala. Si Agnes, butan kayo og maayo maminaw. Usahay kung mag-istorya mi, maabot gyud ang istorya ngadto sa ako ang nga amahan. Og permi ko nga moingon nga, sos, kung kabalo pa lang ka sing gibuhat sa kong amahan sa una. Pero si Agnes, di man gyud mo judge dayon. Usa ka adlaw ningon siya nako nga, Raymond, di ko mingon nga sakto mong papa ha sa iyang gibuhat. Kay ikaw man na nasakitan. Pero basin napod siya iyang side nga wa nimo mahibaw eh. Kana nga pulong pa ba dyan nagpabilin sa kong nauna. Basin napod tinuod siya istorya nga siya rin nasayod. So kanya to nagsugod ko og tan-aw sa kong amahan sa laing pamaagi. Di na lang isip usa ka lalaki nga nakapasakit nako apan isip usa usab ka tawo. Usa ka amahan. Usa ka tawo nga adunay kaugalingong kahadlok sad siguro. Kaugalingon nga pagkuwang o kaugalingong pamaagi sa pagpakita sa iyang gugma. Nakadungog ko sa uban nga istorya bahin niya. Usahay, ang akong mama muhisgot nga sa una, daghan usab kuno ang nakasulti og di maayo bahin nako. Ug basin Papa Joe, ang akong amahan ang napiktuhan usab niini. Apan imbis nga iya kong protektahan sa paagi nga akong gi-expect, tingali lahi ang iyang gibuhat. Tingali gusto niya nga mahimong nga lig-on ko o dependent ko. Pero kung mao man ganina, sayop ang iyang paagi. Kay wa ko kasabot. Kay bata pa ko niadto. Ang ako nadawat nga mensahe mao nga dili ko niya gusto. Ug tungod niya na hapit mawa ang akong direksyon sa akong kinabuhi. Pero bisan pa man, nagsugod na ko og unahuna nga basin panahon na nga undangon na nako ang akong pagdumot ngadto sa akong amahan. Dili tungod kay kalimtan na nako, apan tungod kay kikapoy na usab ko. Kapoy na sa magdaog kasuko, Papa Joy, sud sa dugay na kayong panahon. Nakunahon ako nga basin usa ka adlaw makalingkod min duha ni Papa. Basin og magkainom pa gani mig duha, pero kape. Basin og mangutana ko pa nganong ingon ato man nimong pagtratar nako sa una. Basin mo tubag siya. Basin mangayo siya pasaylo nako. Daghang mga basin, Papa Joe. Wa ko kabaw, pero adunay usa ka plano. Usa ka plano nga naa nako. Tungod kay nagsugod naman ko og trabaho, na ko'y sweldo, Papa Joe. Gusto na ko siya tagaan og regalo. Simple ra gud, bagong sapatos ug bagong sinina. Pero gusto na ko nga magtigom usa ko. Kaysa kung nahuna, sukad pagkabata na ako, daghan kay kong panahon nga akong gibuhi, pinaagi sa ko ang kasuko. Karon, gusto na ako nga buhaton ang usa ka butang para niya. Gusto ko nga muingon nga, pa, ako ning regalo nimo. Salamat di ay. Wa ko masayod kung saon ako pagsulti sa iya og I love you sa kong amahan. Awkward kayo. Pero basin pinagi sa paghatag og regalo, masabtan niya. Naginahinay kong tigo man to, Papa Joe. Giplano na ko kung unsang klase nga sapatos sa kong paliton. O nagunahon na ko kung unsay gusto niya nga sinina. Wa man sa ko magdali. Abi na ko og daghan pang panahon, Papa Joe. Abi na ko, Papa Joe, nga napa siya kanunay. O kana gyud ang pinakadako nga sayop nga abi na ko daghan pa mi og panahon. Kayo sa kaadlaw niya na, Papa Joe. Na ako sa trabahoan. Bago pa gyud nangabli ang sinihan niadto. Busy ang mga tao, na ako'y gihimo sa tikiting diyang kalit nga nanawag si mama nako sa cellphone. Pagkakita nako sa pangan, gitubag dayon nako. Ma, nawag bang ka? Ang tingog niya, Papa Joe, lahi, pero gikulbaan ko. Ningon siya nga, Dong, uli dayon kay giatake si Papa nimo. Sa diyang nadungog nako ang puong ang giatake, murag na wa ang akong kusog sa kong lawas, Papa Joe. Pero nibarug ko o gipangita nako ang among supervisor. Nanangid ko niya nga kinahanglan ko muli. Wa na ko ilaing ginauna, gawas ang akong amahan.
Samtang nagbiyahe ko, daghan kay ko ginahuna kung okay ra ba siya. Naa ba siya sa ospital ug magkakita pa ba kami. Nagdali ko, Papa Joe. Pero kanabitong ang daan murag dugay jud kayo mahuman murag layo na kayo ang amua. Murag ang tanang sakyanan ni kalit lang og kahinay, murag nag slow motion. Sa akong pag-abot sa balay, Papa Joe, nakita ko si mama nga naghilak. Nga ako mga manghod, naghilak usab. Pagkakitaan ako nila, murag nasayod nako nga unsay ilang gustong isulti maski wa nila gisulti. Nitanaw ko sa kong mama og nangutana ko kung asa si Papa. Wa siya motubag dayon. Igo ra ni hilak ug dayong ingon nga wa na si Papa ni Modong. Papa Joe, sa kasigundo murag way tingog ang kalibutan, murag nabungol ko. Ang ako radyo nadungog, mao ang mga bakho, Papa Joe. Ang akong utok, murag way masamtan. Unsaon, nga wala na ang akong amahan. Bago pagani mi nagkauli, napagani ko yung mga plano. Wa pagani ko kapalit og sapatos niya. Wa pagani ko kapangayo og pasalamat niya. Wa pagani na ko siya mapangutana sa ako ang gusto nga ipangutana niya nganong giing ato ko pagtatar. Wa pagani ko kasulti og I love you ngadto kang Papa. Ug didto, Papa Joe, nibuto ko og nakahila ko. Wa ko mauwaw nga nisulti, Papa Joe, ato. 50 anyos na ko karon. Pero sa dihang namatay ang akong amahan, mura kong bata nga nawad-an sa pinakadakong tao sa iyahang kinabuhi. O sa dihang nagtanaw ko sa iyahang nga wa na kinabuhi, Papa Joe, usara gyud ang nasa kong nahuna. Pa, nganong wa man ko nimo huwata. Apan sa tinuod lang, ako man di ay ang nagulat-hulat. Ako ra ang pirmeng nagsulti nga naapay mga panahon. Ako ang nagpaabot sa perpektong higayon. Ako ang nagtuo nga pwede ra na akong buhaton ugma ang usa ka butang nga mahimo unta na akong buhaton karon. Pero karon wala na ang akong amahan. Human siya pagkamatay ug paglubong, daghang ko nahibaw-an nga wa na ko mahibaw-i kaniadto. Nakiistorya si mama nako. Nakiistorya sa ko sa mga tao nga nakaila sa akong amahan. Ug sa nahinay, nakita ko sa laing bahin, sa laing side sa akong amahan, Papa Joe. Nakasabot ko nga tingali apektado usab ang akong amahan sa akong kahimtang. Sa panahon sa among pagdako, lahi manggod ang pagtan-aw sa mga tao diri kanamo nga dunay mga diferensya sa lawas. Daghan ang hinawayon, daghan ang mubiay-biay. O tingali siyang kaugalingong pamaagi, gusto niya nga mahimo nga ligon ko, Papa Joe. Gusto niya nga di ko mahimong makaluluoy. Gusto niya nga makat-on ko nga mubarug bisan og unsa pay isulti sa mga tao diri kanako. Apan, Papa Joe, wa ko musulti nga sakto ang iyang gibuhat. Kay kung gusto nimo mahimong ligon ng usa ka bata, di kinahanglan nga pasakitan nimo siya aron mahimong ligon. Kung gusto nimo nga mahimong isog siya, kinahanglan una niya mabati nga naa siya sa luwas nga panimalay nga iyahang kapuy-an. Kana ang wa nako mabati sa una. Og tungod kay wa siya kabaw unsaon pagpakita siyang gugma diri nako, wa usab ko kay baw unsaon pagsabot sa iyang gugma. Daghan kaayong tuig ang nausik namo, Papa Joe. Pero bisan pa man ana, adunay usa ka butang nga ako ang mapasalamatan ngadto niya. So wa pa siya mobiya, nagkauli gyapon mi. Dili man tinuod hingpit, wa mi nga nagkaistoryaanay, nga naglingkod ug naghinilakay ug hinulsol sa among mga sa. Pero at least naami time. Maski wa siya kapangayo nako og ingon nga dong pasaylo ako. Ug wa sab ko kasulti niya nga pa labi kay tika. Pero sa mong katapusan nga panahon, at least nabati nako nga nagkaduol na mi. Dunay mga panahon nga nagkaistoryaan na mi. Nakadungog ko nga naa siya'y pasigarbo sa akong pagkausap. Ug ako sab hinay-hinay nga nibalik ang pagbati nga gusto na ko siyang tawgon nga Papa. Dili lang kay tungod kay obligasyon, kundi tungod kay gusto na gyud nako nga mahiduol nga niya.
Ditanaw ko sa iyang paglubong. O dito, nagtindog ko nga nagtanaw siyang lubnganan. Sa kong nahuna, nakaunaw na ako kabahin sa kong kinabuhi. Ang bata nga permi lang ibuli tungod kay Kimpang, ang bata nga gidumtan sa iyang amahan, nagrebilde, hapit na mawa, o way kaugmaon tungod sa bisyo, daghang mga dautan nga binuhatan, niya nibiya pag Cebu, aron mangita sa iyang kaugalingong kinabuhi. Sa katapusan nakasabot, nga bisan unsa pa ang atong kasakit, gusto ra gihapon nato nga higugmaon ta sa tuang amahan. Gikuha na ko ang bagong sapatos nga akong napalit ug ang mga sinina nga ako adyong gitiguman Papa Joe. Gitanaw na ko sila. Bag-o, wa gyud magamit. Ang mga butang nga paraunta niya, pero wa na siya aron mudawat. Didto ko nakahilak Papa Joe. Kay ang regalo dili na importante. Ang gusto nako nga makita unta ang iyang reaksyon inighatag nako adto. Bisan mingon man lang siya og salamat dong. Bisan ka na lang Papa Joe, pero wala na. Muna nga gikan nato adunay usa ka leksyon nga akong gidaladala hangtod karon. Nga di nato huwaton nga mawa ang usa ka tawo una pa ta musulti kung unsa siya ka importante. Ayaw na nga tungod kay bata pa sila o ligon pa sila, naa pa mo'y daghang panahon. Wa ta masayod kung pila na lang ang ngayahang panahon nga nahabilin ning kalibutan na. Way nasayod kung kanusa ang katapusan natong panagkita sa mga tao nga atong gimahal. Karon Papa Joe, pamilyado nako. Si Agnes, ang akong kauban sa trabaho, nga kanunay nag-remind nako nga dili ang kasuko ang ako ang tan-awon sa akong amahan. Nahimo nang importante kayo nga bahin sa akong kinabuhi. Sa among pagduol o pagkaila sa usagusan, nahimo mi nga mas labaw pa sa managigala. Nagminyo mi o aduna na mi mga anak. Ug tungod sa akong nagyan, aduna sa isaad sa akong kaugalingon nga akong gihimo. Nga di ko gusto nga adunay usa sa akong mga anak nga maka-feel nga mas ubos siya kaysa iyahang igsuon. Di ko gusto nga adunay usa kanila nga mangutana nga, pa, nganong mas lab man nimo si kuya? Ngano si ate permi man imong pilion? Nganon dili ako? Kaya nasayod ko, unsa kasakit ang atuang bation kung ikaw anak, murag dili gusto sa imuhang amahan. Bisan pa usahay sayop di ay ang imong pagsabot. Bisan pa tingali adunay laing rason ng imuhang mga ginikanan. Ang kasakit nga imuhang nabati, tinuod gyapon. Mao nga sa akong duha ka mga anak, patas ko. Dili man ko perpekto nga pagkaamahan Papa Joe. Masuko ko usahay, masayop sad ko. Usahay adunay mga adlaw nga kapoy ko og dili ko maayo nga makipag-istorya kanila. Pero naningkamot yug ko nga ipa-feel nila nga bisan og unsa pa ilang buhaton, bisan masayop sila, anak gyapon nako sila. Kung masuko ko, akong ipasabot nganong nasuko ko. Kung nakasala sila, akong badlungon. Pero di na ko gusto nga matug sila nga magunahuna nga unfair ko. Wa ko mahigugma sa usa nila. Kaya ang kasuko, mahimo ra nang mulabay. Ang disiplina, mahimong matapos. Apan ang mga pung ug buhat sa ginikanan, mahimong magpabilin sa kasing-kasing sa ilang mga anak, hangtod sa ilang pagkatiguang Papa Joe. Karon Papa Joe, kung usahay magdamgo ko sa akong amahan, batanon pa siya sa akong damgo. Ako sad, bata gihapon. Usahay, naglingkod rami. Unya, mag-istoryahan nay. Ug usahay murag gyapon kog bata lagi nga nagpaabot nga duulon niya. Kung makamata ko, dito na usab ko makarealize nga damgo di ay ug wa na si Papa. Pero wa na usab ko'y kasuko niya Papa Joe. Ang naa na lang mao ang kamingaw, pagmahay ug pasalamat. Pagmahay tungod kay daghang king panahon nga nasayang namo tungod sa among pride duha ug sa mga butang nga wa namo maistoryahe sa una. Pero mapasalamaton gyapon ko kay sa katapusan sa iyang kinabuhi nakabati ko og nagkaduol na ang amuang pagtagad sa usag-usa. Bisan sa mubo na lang panahon. Bisan wa na mo masulti ang tanan. Nakasabot ko nga sa iyang kaugalingong paagi na ade siya sa akong kinabuhi.
ug basin sa iyang kaugalingong kahimtang adunay gugma nga di lang siya kabaw mopakita diri kanako isip usa ka ginikanan. Sa akong amahan Papa Joe kung asa man siya karon, pa gusto ko nga musulti nimo nga sa dihang buhi pa unta ka. Ginahanta ko musulti nimo nga pasaylo asag ko sa akong pagdumot nimo. Pasaylo ako sa tanan akong kasuko nimo. Pasaylo ako sa mga higayon nga abi na ko og wa ko nimo mahala. Ug salamat kay bisan sa akong pagka-rebelde wa ko nimo biyae sa hingpit. Salamat sa panahon nga gitudluan ko nimo. Salamat sa pagtabang nako sa akong pagtuon. Salamat sa pagtan-aw nimo nga naapagihapon ko'y mahimo sa akong kinabuhi. Walay perpekto nga anak pa. O ikaw sab, dili perpekto nga amahan. Pero sa katapusan pa, amahan gyapon tika. Ug anak gyapon ko nimo. Papa Joe, para sa tanan nga nakadungog, ani adunay sama nga kahimtang nako, nga adunay kasuko sa ilang mga ginikanan, nga adunay samad sa ilang kasing-kasing nga ilang gidaladala, dili kumingon nga kalimtan dayon na ninyo ang tanan. Dili sayon ang pagpasaylo. Labi na kung lawom na gyud ang samad. Apan kung adunay higayon nga magkaistorya pa mo, ayaw ninyo sayangi. Kung gusto nimong mangutana, pangutana dayon. Kung gusto kang nga mangayag pasaylo, pasaylo dayon. Buhata. Kung gusto nimong nga muingon nga mahalti ka pa, ayaw nyo huwata ang espesyal nga adlaw. Kay usahay Papa Joe ang adlaw nga imong gihuwat aron moingon og I love you, mahimong di na mo abot pa. Di na nimo mabalik ang panahon. Di na nimo mabag-o ang imong pagkatao, ana Papa Joe. Mao nga karon isip amahan panikamutan nako nga mahimong mas maayo pa sa ako ang mga anak. Tungod sa akong nasinati, dili para pasinganlan nako akong amahan Papa Joe ha, kundi aron ipadayon ang leksyon nga iyahang gibiyaan. Kay usahay ang pinakasakit nga mga panghitabo sa atong kinabuhi mahimo o mahimong mauusab ang mahimong rason aron di nato ipasa ang kasakit ngadto sa sunod nga henerasyon. Kimpang gyapon ko Papa Joe, wa mausab ang akong tiil, wa mausab ang akong paglakaw, pero dugay na akong nasabtan ang akong diferensya. Why magbuot kung unsa ko nga klase nga pagkatao. Dili ang ako ang tiil ang nakapahimo nako nga kuwang. Ang ako mga desisyon mao'y naghimo nako kung unsa ko. Papa Joe, dili na lang nako tas-on ang akong istorya sa akong kinabuhi. Og naginaot ko nga dunay nakatuna ng atong mga kaigsunan nga nagtan-aw karon nga ang pagdumot way maayong resulta. Ayaw usiki ang panahon tungod lang sa garbo. O sa kong amahan, kung naminaw mga karon, salamat gyapon. O nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisan pa sa mubo nga panahon nga nahabilin nato pa sa usag-usa. Nakabati lang gyapon ko nimo nga gitawag ko nimo og anak. Daghang salamat Papa Joe, kini ang imong magtatampo, Raymond. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga
hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngunting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.